love. Dear Jesus, may the light of your love always shine in our hearts. As Christmas draws closer, we marvel at your great love for us. Let your love transform every aspect of our lives and touch everyone we encounter. Our hearts are open to you, Jesus. Amen. Mayong buntag kanatong tanan, anya na usab kita niining atong hiniusang panimbahon sa atong kagalingong pinulungan. I-welcome ang tanan, pailo na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay diha sa kun asa kamo dapit nga nakighiusa niining atong panimbahon karon. Ang Ginoo magapanalangin kanato og atong isentro nga atong nanawon nagkasing-kasing niining atong pagsimba. Ngari kamo katawhan simbahon tang Dios sa gugma. Tungod sa iyang pagmamahal nato, iyang ipadala ang bugtong ng anak nga si Jesucristo. Mao kini ang maayong balita nga ang Dios nagpakatawo ug mipuyo uban kanato aron luwason kita sa atong kasalaanan. Si kinsa ka tumutuo kang Kristo, dili madaplag kundi makapatulos sa kinabuhing walay katapusan. Busa dayigon ug himayaon ta si Jesus ug atong imantala kining maayong balita sa gugma sa Dios diha sa Kristo. Manindog ta ug atong awiton ang himno sa pagdaig pamatia ang balita. Pagawid
Ang patukuranan sa atong papamalandong niini nga takna sa kabuntagon atong gikutlo gikan sa libro sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa 11. Tuguting ako kining basahon sa atong pinulungan. Ang kasuguan anino lang sa mga kaayuhan nga umalabot. Ang kasuguan mismo dili makapatarong sa mga tawo nga moduol sa Dios. Pinaagi sa ilang mga ginahalad kada tuig. Kay kung napasaylo na sila pinaagi sa mga halad, wala na unta nila batia nga sila may sala pa. Og dili na kinahanglan nga maghalad pa sila. Apan kadto nga mga halad nagapahinumdum pahinuon matag tuig sa mga tawo mahitungod sa ilang mga sala. Tungod kay ang tinuod ang dugo sa mga turong baka o sa mga kanding nga ilang gihalad dili gayod makawagtang sa ilang mga sala. Mao kana nga ang pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan mingon siya sa Dios. Wala mo magustuhi ang mga mananap nga ginahalad kanimo. Hinuon gihatagan mo ako og lawas aron akong ihalad. Kay wala ka malipay sa mga mananap nga ilang gisunog o gihalad sa halaran alang sa ilang mga sala. Busa mingon ako kanimo, ania ako sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, sumala sa nahisulat diha sa kasulatan, bahin kanako. Una mingon si Kristo nga wala magustuhi o wala ikalipay sa Dios. Ang nagkalain-laing nilang mga halad ngadto kaniya alang sa ilang mga sala. Gisulti niya kini bisan tinuod nga kining tanan gihalad pinasikad sa kasuguan. Dayon miingon siya sa Dios, ania ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Tungod niini nasayra nato nga giilisan na sa Dios ang karaan nga mga paghalad ug ang halad ni Kristo mao ang iyang gipuli. Ug tungod kay gituman ni Hesukristo ang kabubuton sa Dios, nahinluan kita gikan sa atong mga sala. Nahitabo kini pinaagi sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon nga lawas sa makausalang gayod. Ang mga pari kada adlaw gayod ang ilang pag-alagad didto sa simbahan aron sa paghalad sa Dios. Ugaling ang ilang mga halad nga nagabalik-balik lang dili gayod makakuha sa mga sala sa tao. Dinhi natapos ang pagbasa sa pulong sa Dios alang niini nga takna sa atong pagpamalandong. Celebrate the
just a time of living. This is God's eternal plan, and Christmas is the reason we can sing again. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. Sa makausapa, maing buntag ka natong tanan, mga igsuon sa panimbahon nato sa Binisaya o atong ginahimo kini kaadlawon sa matag Domingo. Salamat sa mga pastor, salamat sa mga laiko, salamat sa mga local churches, ug salamat sa tanan nga naminaw karon sa sayong kabuntagon. Siguro ang uban kaninyo baguhan, ang uban kaninyo first time o karon pa. I'm just so happy to join you nga ang inyong mga panimalay pinaagi sa inyong mga gadget abre nga nagkipakigduyok na ini nga panimbahon. Abi ninyo mga igsuon, baguhay lang. Dito mig Manila last week aron sa pagbisita sa akong ugangan nga nagbalatian ni ini nga panahon. Ug sa among biyahe padulong dito matud pa kinahanglan daw mangandam ta kumuadto ta sa laing lugar gikan sa Davao, mangandam ta sa barangay certificate, health certificate o kinini ang travel authority. We did prepared everything. And in fact, beyond that, nangandam pod mi og uban pang mga requisitos, requirement nga kinahanglanon sa biyahe. Gikan dinhi sa Davao, patunong dito sa Surigao hangtod sa Manila. All the way, abi nimo mga igsuon, ang akong testimonyo ingani, buutan ang Dios. Matinud-anon ang Dios. Tungod kay gikan dinhi ngadto sa Manila ug sa among pagpamauli, una gihapsay niya ang tanan. Nag-unagit siya sa among biyahe. Hapsay, walay mga kakulian sa biyahe. Kaduha, sa pagbisita namo dito nahimong makahuluganon alang sa akong ugangan nga dunay balatian. And there were signs of recovery, of healing alang kaniya. Bisan ka namo usab nga nahiabot dito. Nganong ako man kining ipaambit kaninyo. Tungod kay niini nga panahon na malandong ako unsa man ang kasaulugan sa panahon sa Adbento o gunya pohon human ani nga Domingo followed by Christmas na. No, Pasko na ang sunod. O human sa Pasko daw na tayo laing kasaulugan o bagong tuig na usab. Unsa may atong ginasaulog sa panahon sa Advent o sa Pasko? Dagan sa ato mangayo na og mga pinaskuhan. On our way home dito sa usa ka pier, no, sa ferry, giplastar ang sakyanan niya human sa mga pagpahiluna sa mga bayronon sa LGU, bayronon sa port, bayronon sa sakyanan ug uban pa. Human na plastar ningon dayon ning tao, sir, basig na ay pinaskuhan. No? Mangayo og pinaskuhan. Ang mga ninong-ninang nangandam na sa ilang mga pinutos
Kanay baguron nga post ningon, karon nga panahon ang akong mga inanak ang mangandam sa ilang regalo para nako. Pangandam na mo, no? Sige na. As if that Christmas is a celebration, yes, of giving and receiving. However, mas daghan ang asking instead of giving and receiving. So asking kay mas ko na, mag-text na ako'y nakauna ron nya mangayo di ay tug paneskuhan. Ako sang dadon kamo sa pamalando nga doon na daw tulo ka klase nga characteristics sa giver. Giver atong tanawon ha. Unya kay makita man nato ang characteristics sa kada giver, hopefully makapamalandong ta asa ta niadto nga mga giver. Unsay atong characteristic usab. Una, ang usa ka giver is called a duty gift giver. Sama ni siya. Duty gift giver is someone nga iyang bation nga obligado gyud siya nga magpalit og regalo kada tuig. Regardless kung imong gikinahanglan o wala, basta kay magpalit ko kay ako ning tradisyon, ako ning naandan nga maghatag gyud ko og regalo. Imo bang magamit o dili ang akong pinalit basta kay naghatag ko. Wala sa akong concern kung mahal ba ni siya or barato. Wala sa akong concern kung ako ang duty gift giver. Wala sa akong una-una kung magamit ba nimo o dili o gikinahanglan ba nimo o dili. Importante nga ako nakahatag tungod kay duty bound ko, akong obligasyon nga mohatag kada tuig. Murabag panata, no? Panata na niya. So, ang uban sa ato obligasyon. Pag-abot na og November, mamalit-palit na, kay magtigom na para sa ilang regalo. Pag December, maputso na nila. And to think, kanang atong mga ipanghatag nga regalo, sa kanang mga duty gift giver, wala sa ilalagi, no? Nga, regardless kung magamit nimo, nagpalit siya og kaning cellphone case, ang iyang gipalit Apple nga cellphone case, ang imo Windows, no, unya Samsung bakaha ni nga klase nga cellphone, pagtagbo dili magamit, moingon ra pod ang receiver. Thank you sa kanang imong hinatag nga kanang cellphone case. Behind his mind, moingon siya nga salamat kay naghatag pero di man ako mapuslan. Pero salamat ni gihapon kay ang espiritu sa paghatag na lang okay na to. Now, dunay kaduha nga gift giver characteristic. Kaduha, the traditional gift giver. Unsa man po ning traditional gift giver? Iyang tradisyon, no, gawas nga panata, ang una panata ay kaduha, tradisyon niya. Kining traditional gift giver, concern siya kung pagpalit niya nga kining iyang gihalad o kaning iyang giandam nga regalo magamit. So muna ilang kalainan, magamit. Kining traditional gift giver para sa iya importante nga nakahatag siya unya magamit. Acceptable ang iyang gihatag. Kani ang keyword, acceptable ang iyang gihatag. So mag-isip sa, maguna-una siya unsay iyang ihatag. Kay ang iyang hatagan kinahanglan kay balo siya unsay need. So hito siya unsay kahimtang. Kay balo ang kining traditional gift giving ug unsa ang acceptable gift para sa iyang hatagan. That's the traditional gift giver. Dunay ikatulo nga gift giver characteristic. Ang ikatulo kining gitawag nga passionate gift giver. Manggihatagon ra gyud siya. Unya kalipay niya nga muhatag. Lahi sa obligado kay dili necessarily his or her joy to give. Obligado siya. Lahi po sa traditional kay ang iyang concern nga acceptable ang iyang mahatag, nga dawaton ang iyang mahatag, nga magamit ang iyang gihatag. Ikatulo, kining passionate giver is simply out of the abundance of the heart. He or she just love sharing and giving to someone who is in need. Kana siya ang iyang concept. So, ang kining passionate gift giver, kabalo siya sa unsay color nga iyang kinahanglan ihatag, kabalo siya unsay panginahanglan ani nga tao, kabalo siya sa kondisyon nga sa iyang ihatag. And usually, ang iyang hatag fit sa panginahanglan sa iyang recipient. Mangutan ako igsoon, asa ka sa tulo?
Obligado kay naandan, nag-expect na si pastor nga mohatag yung ka, nag-expect na si elder kay mohatag yung ka, or traditional gift giving, naandan na ni ato ng tradisyon, routine na sa kinabuhi kada tuig magpalit gyud ta, unya mingaw ang Pasko kung walay gift giving. Ikatulo, are you the third giver with a characteristic that is so passionate, so overflowing, someone who just simply loves giving, and the gift niya, ang iyang gift magamit dili lang acceptable, magamit ug mapuslan sa iyang recipient. Asa ka sa tulo ka mga giver? No? Kaduha, mutan ako, unsa may kalambigitan niini dito sa atong gibasa nga scripture sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa 11. Ang atong scripture naghisgot mahitungod sa annual offering. No? Ang mga pari tibok adlaw naghalad sa ilang panahon sa ilang kinabuhi aron i-facilitate ang offering sa mga tao. Kada tuig dunay ilang annual offering for sin, annual offering for forgiveness, annual offering for peace. Nakita nato nga ang scripture Hebrehanon ingon sa ilang annual routine sa paghalad na realize nga dili makatanggal sa sala. Dili makahinlo sa sala sa tao. Ug busa matod pa sa scripture, si Jesus mianhi aron himuon ang one-time offering. Aron himuon nga ang iyang paghalad sa iyang kinabuhi, ingon siya, Ginoo gihatagan ako nimo sa lawas, ubusa kini nga lawas akong ihatag kanimo. Niana nga paagi nahitabo ang pagkaundang sa annual offering, and therefore there was one final atonement offering done by the Son of God, Jesus Himself. So mga igsuon ingani, nakit-an nato nga kini nga sugilanon nag-asoy nga si Kristo ang passionate giver. Dili siya obligado nga giver, dili siya traditional giver. Siya ang klase sa giver nga passionate. Out of the abundance of his heart, he simply obeyed what God wants. God wanted nga ang iyang katawhan ma-restore ngadto kaniya, maundang ng ritual, ma-focus dito sa paghalad nga makahinlo sa sala sa tao. What we celebrate on Christmas somehow natabunan sa gift giving. Somehow natabunan sa unsay akong madawat, unsay akong makuha. Natabunan sa naandan sa tradisyon sa kinabuhi and fail somehow in the process. So nahimo ng ritual. Karon nga tuig, kung ikaw passionate giver, ikaw ang sama ni Kristo. You just obey what the Lord wants. And so as you give your life, no? As you give your life to God, may other people receive it with grateful heart. Ikaduha mga igsoon nga akong mapamalandungan gikan sa atong scripture ing ani ug sa sugilanon sa atong kasinatian. Sa panahon nga kita makadawat og regalo, dunay tradisyon bag-uling karon niingon nga i-repackage nimo, i-regift nimo. So, patan ay unsa man ning regalo, di man ako ni panginahanglan, putso nimo usab. Unya na ay gift giving ihatag nimo sa lain. Hoping nga kadto magamit sa uban. Regifting, no? Rewrapping and ihatag para sa uban. If God gave you salvation, will you rewrap it? Imo ba din putson niya ihatag sa uban? Ako mag-isuon siguro giusikan nato ang regalo. Wala gani nato ablihi. Una, ablihan nato ang regalo gikan sa Dios. Gihatag niya iyang bugtong anak, receive it. Receive the gift. Believe in what the teachings of Jesus. Katulo, follow what Jesus wants. What His teachings. Follow. Aron niya, mapuslan na itong regalo. Pero ang kasagaran na itong ginahimo, because it's a routine, it's a tradition, it's an obligation. When we receive, we give it away. When we receive, sometimes we don't open it. When we receive, pag-abli nato sa regalo, tanaw nato, dili mapuslan, no? Kay naghatag og cellphone case, wa kay cellphone. Naghatag og kanang SIM pack, pero wa kay cellphone. Naghatag siguro og kanang naang
Regalo nga laptop bag pero wa kay laptop. Saan mo na? Mingon na lang ko ako ning i-repack, posto na ko ning usab, ihatag sa lain hoping magamit. But that's not what the gift of God nga iyang gihatag kanimo. Sa adlaw sa Kapaskuhan igsuon, gihatag si Ginoong Hesus. Abliha ang regalo sa Dios. Dawata kini, tun-i kini, tuohi kini, aron nga ang epekto ni nga regalo makita sa imong kinabuhi, mabag-o ikaw, og dili na mahimong routinary nga magadawat o magabago. Tungod kay sa panahon sa imong pagdawat ni ining regalo, kini ang regalo nga makapahinlo, makapabag-o sa imong kinabuhi. Higala, kung ugaling ni ining Kapaskuhan, nahikot kita sa routine, obligation, tradition, dili ta passionate giver, like Christ. Ang akong tanaw ing ani. Kini ang panahon that we consider seriously Christmas. Christmas is a time not just for giving and exchanging gift. Christmas is a time for us to open the gift, share the good news to others, aron ang uban intawon makahibalo nga ang Kristo nga gipadala nagpapas sa sala sa kalibutan, naguli sa katawhan ngadto sa Dios, aron ikaw ug ako mapasig-uli sa Dios ug magkinabuhi nga madagayaon. Sa ngalan samahan sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Pangandamon ang atong hunahunag kasing-kasing diha sa atong pagsulod sa ato nga mga pag-ampo. Mag-aampo kita. Ningatak na o Dios, tapos ikaw sa amo nga pagpasalamat, pagdaig, tungod sa imo nga grasya, gugma. Salamat Ginoo sa mga pulong nga amo nga nabati, pinaagi sa imong alagad. Salamat o Dios tungod kay ikaw nagapahinumdum kanamo sa gugma nga imo nga gihatag sa tibuok nga katawhan, ang pagpakatao sa amo nga Ginoong Hesukristo. Niini nga panahon nga diin kami nagasaulog sa kaupat nga Advent, ang Advent sa gugma. Salamat Ginoo nga bisan pa niining taliwala sa kalisdanan, amo Ginoo nga nabati ang imo nga paghigugma nga nagahakop kanamong tanan bisan pa sa nagkalahi-lahi nga kasinatian sa among mga kinabuhi. Nagampo kami o Dios nga ikaw panalangin sa matag sa kanamo ang tanan nga naa sa panimalay kagahiusa sa pagsimba. Kalahi-lahi ang amo Ginoong mga concerns. Nagampo kami nga ikaw panalangin padung na may mga problema diha sa amo nga panginabuhi. Nagaampo kami nga ikaw magahata Ginoo sa tanang panginahanglan, magabindisyon sa mga pagpaningkamot bisan panining taliwala sa pandemic. Ikaw man ang source sa amo Ginoo nga panginabuhi, ikaw nagasad ka namo nga sa adlaw-adlaw ikaw makatagbo sa among panginahanglan. Ang mga naa sa kaluyahon sa lawas, gampo kami nga ikaw magahata Ginoo sa kabaskog o gikapon mo sila Ginoo gikan sa ilang alimpulo hangtod sa ilang lapalapa aron makabaton sila kaayuhan diya lamang sa among pagtuo kanimo. Ikaw ang amo nga bantugan nga mananambal kaniadto karon ug bisan pa sa umaabot. Nay mga problema Ginoo diha sa mga panalapi o Ginoo usab ang among Dios nga maoy resources sa tanan namo nga panginahanglan. Dagmay dagko nga panginahanglan ikaw ang among kadalampanan. Ikaw nagahatag kanamo o Dios kanunay sa kusog mga opportunities diha sa among Ginoo nga panginabuhi sa matag adlaw. Mga emotional problem o God, nagaampo kami nga ikaw magahatag kanamo sa kalinaw sa kasing-kasing paglaom ug labaw sa tanan ang kalipay diha sa among pag-alagad kanimo sa adlaw-adlaw. Amahan, nagaampo kami nga ikaw magapanalangin sa tagsa ka panimalay nga adunay nga desire gad Ginoo nga mag-aalagad kanimo, dasiga sila, bugkosa sila sa imong gugma nga bisan pa ning panahon ang uban anaa sa face to face, ang uban anaa sa online worship kag Ginoo gayud ang Dios wala mausab kaniadto karon ug sa walay katapusan.
Magapuyo ikaw sulod sa among kasing-kasing hunahuna aron bisan pa niining tanan nga mga kasinatian namo niining panahon sa pandemic dili mausob Ginoo ang amo nga pagpangalagad ug kalipay sa adlaw-adlaw. Nako kami sa tanan nga mga kasimbahanan nga nagasimba usab niini nga adlaw sa Domingo, kaw Ginoo magapanalangin sa matag ministeryo sa nagalahi-lahi Ginoo nga mga pamaagi aron malig-on ang tibuok katilingban diha sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Nako kami sa amo nga barangay, sa mga barangays o God diha sa mga munisipyo sa nagkalailahi nga mga lalawigan ug ang tibuok nga Pilipinas nga diin ikaw Ginoo magalig-on diha sa sa amo Ginoo nga pag-ila nga ang gobyerno nagahimo og mga pamaagi aron kami Ginoo maluwas niini nga COVID-19 nga balatian. Unta o Dios mo kalagyo na kini sa among palibot ug mawala na kini pinaagi sa imong gahom nga maugayod ang gamhanan sa tanan, gamhanan pa nining COVID-19 nga maoy nagapaukay, nagapahimog kagulanan ug bisan pa kalisdanan sa tanang katawhan dili lamang sa Pilipinas kundi sa tibuok nga kalibutan. Salamat Ginoo sa imo nga pagpanalangin sa amo nga presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa iya Ginoo nga pagpangulo sa amo nga nasod, nagaampo kami nga ikaw magahatag kaniya sa imong langit nung kaalam aron imo sa Ginoo nga magiyahan sa iya Ginoo nga pag kinabuhi diha kauban sa katawhan nga Pilipinhon. Daghan Ginoo ang mga concerns ngayang giatubang dili lamang sa balatian sa COVID-19 kundi dili diha usab sa peace and order, sa panginabuhi, ekonomiya, politika o unsa pa nga diin paghahatag Ginoo og dugang pagpahapsay sa amo nga nasod. Giyahan mo siya, ihatag ang imo nga pinasahi nga panalangin o gahom og labaw sa tanan ang kalig-on sa panglawas imong ihatag kaniya imong ibag-o sa adlaw-adlaw sa iyang kinabuhi. Ang iya Ginoo nga mga kabinete ang magapaluyo kaniya, magatabang kaniya ang Kongreso, panalanginan mo ang Senado, tanan o Dios down ngadto sa mga lokal nga pangagamhanan. Kampo kami nga ikaw magatabon Ginoo sa among nasod sa imong hamili nga dugo aron ang tanan Ginoo nga pagabuhaton mahimaya ikaw sa adlaw-adlaw sa among mga kinabuhi. Bangi kami Ginoo nga ini nga kalisdanan nga among giatubang mahimo kini Ginoo nga kadaugan pinaagi sa imo nga milagro nga pagabuhaton dinhi sa among nga nasod bisan pa sa uban nga mga kanasuran. Nagampo kami sa mga adunay kagulanan sa ilang mga panimalay tungod sa na mipanaw nila nga mga minahal sa kinabuhi. Kag Ginoo magahupay kanila ug gatagi sila Ginoo sa imo nga paglaom sa buhing paglaom mo Dios nga diin among makaplagan diha lamang sa among Ginoo Kristo. O Dios nga langit nun, salamat nining tanan bisan pa niini nga ministeryo sa Metro Davao hiniusang panimbahon nagaampo kami ikaw magapadayon sa paggiya kanamo, magapadayon sa pagtagbo sa tanan nga panginahanglan ug bisan pa sa imo Ginoo mga katawhan nga padayon nga nagasuporta niini aron magapadayon kini nga ministeryo ngadto sa paglig-on sa mga panimalay nga diin dili makaadto sa simbahan tungod kay wala pay face to face nga worship service. Salamat Ginoo nga kini nga Cebuano worship naghatag usab og dugang nga kanindot diha sa paghimo namo niini nga panimbahon nga masabtan namo sa among kaugalingon nga sinultihan. Salamat kining tanan Ginoo ug sa imo nga padayon kapag panalangin ning tanan o Dios nga naga-effort, nagahiusa na kini mapadayon pinaagi sa imo nga paglig-on. Tugyan namo kining tanan diha lamang sa among Kristo, among Dios ug manluluwas. Amen.
Atong pamation ang mga pulong gikan sa balaang kasulatan nga makitaan sa Hebrehanon kapitulo 13 versikulo 15 hangtod sa 16 nga nag-ingon: Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdayi gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot sa pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Mga igsuon, atong dadon karon ang atong mga halad igsaad ngadto sa Dios, atong mga ikapulo, salamat uban sa atong mga kinabuhi. O human kini mapanalanginan ato kining dadon ngadto sa mga kasimbahanan, diin kita napahimutang o nahimong miyembro ni ini. Dawata o Dios ang among mga pagpasalamat kanimo tungod sa walay hunong nimo nga pag-atiman sa among makinabuhi ug pag-amping niini. Uban ini karon dala ang among makinabuhi ug kining mga halad nga magidala diha kanimo. Uban ang pagpasalamat tungod sa imong makanunayon nga pagbugbo sa imong panalangin kanamo. Aron kini o Dios mahimong posible nga among ibalik nga na kanimo ug makapadayon ang mga ministeryo, ang misyon sa iglesia ug ang tanan nga mga buluhaton niini. Pinaagi niini o Dios, mapanalanginan ang imong mga buluhaton uban sa imong mga katawhan. Sa dawata kini Ginoo, manang pagtuo nga pinaagi niini, makapadayon kami sa pagpangalagad kanimo. Kini mo'y among mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus among Ginoo ug manluluwas. Amen. Ato nasab kita sa atong mga kahibalo o mga pasalamat ini nga kabuntagon, ato nga pasalamatan ang ato nga magwawali si Reverend Wenzel Diholdi, tong ato usab nga multimedia director nining ato nga kiniusang panimbahon. Ato usab nga gipasalamatan ang atong liturgist si Reverend Ermelinda Villegas nga mao ang ato nga pangulo niining ato nga panimbahon karon. Si Erica Panutis nga mao ang ato nga akampanist, to nga pasalamatan sa iyang gyud nga padayon nga sa iyang pagduyog sa pag-awit sa ato nga pagsimba. Salamat rek sa grasya sa Dios ug sa imong talento nga imo nga gi-share niining ato nga ministeryo. Usab nga pasalamatan ang choir, ang CDC, Pastors and Company. Salamat kita sa mga pastor nga kauban nato ug ang atong mga laiko nga sa gihapon nagapadayon sa pagsuporta niining ato nga mga buluhaton. Dahil nasab kita sa pagpasalamat sa ato nga mga supporters niini nga ato nga misyon panimbahon, labi na sa ato mga sponsors sa ato nga paniudto. So salamat kita sa mga donors o katong donapay ning pledge nga mo donate o mahatag sa ato nga paniudto. Salamat
o naot ang Dios pabilin sa pagpadayon o hatag og mga panalangin sa inyong mga kinabuhi, labi na niining mga buluhaton sa pagpalig-on sa iglesia. At usab nga mga pahibalo sa sunod nga Domingo sa atong pagsimba, ang unang Domingo human sa Pasko. Ang ato nga magwawali si Reverend J. Yebes o ang ato nga Pangulo si Mr. Serlito M. Animo. Salamat kita sa ato nga mga kaigsuonan nga padayon nga naghatag sa ila nga panahon o talento alang niini nga ato nga misyon diha sa ato nga iglesia. Manindog ta ug atong awiton ang himno sa pagmantala, magmalipayon ang tanan. Magampo kita. Mapasayloon ug may gugmaon namo nga Dios. Salamat ni ining Domingo, ikaupat nga Domingo sa pagpaabot. Diin imong giandam ang munahuna og kasing-kasing, dili lamang sa papamutos og regalo ug sa pagdawat ug paghatag niini. Salamat nga ang imong gipadala nga regalo nagpapa sa among sala. Salamat nga ang imong gipadala nga regalo Ginoo dapat diay namong ablihan, among dawaton, among paminawan ang iyang gipanudlo o kinabuhion kini. Among dawat nga lisod usahay ang gitudlo ni Kristo apan pinagi sa gahom sa balaang espiritu, makahimo kami Ginoo. Makatadlas kami sa kalisdanan sa panahon sa pandemic. Tungod kay naay Kristo, pinagi sa gahom sa espiritu nagpuyo ngani sa among kasing-kasing. Dalay kuno silimbahon ang mga Dios nagampo kami nganini nga takna o Dios. Dili kami mahimong obligatory giver. Dili kami mahimong traditional giver. Dili mahimo kaming sama ni Kristo passionate giver who simply love to give. Release the good news to others. Kinaraan nga pinulungan o termino ni Ginoo, mag-evangelize kami. But out of the abundance of the heart, kanang nagsuwak-suwak nga pagbati sa mong kasing-kasing, makahimo kami o Dios sa pagpaambit sa maayong balita ngadto sa uban. Tungod kay kami sama ni Kristo, passionate giver. Ang imong paghatag nakapabago kanamo o kami usab Ginoo, muhatag niini nga gasa aron sila nga naminaw, sila nga mapaambitan, mabago usab
ug kaming tanan maghudyaka sa kalipay, maghimaya sa imong kaayo, dili dinhi sa yuta, kundi dili dinhi asab sa langit. Dungga o Dios ang among mga pag-ampo, ug ginaot napadayon nimo kami nga umulon alang sa imong balaan nga katuyuan. Sa ngalan ni Jesus kining among pag-ampo. Ug karon dawata igsuon ang panalangin sa Dios Amahan, ang gugma ni Ginoong Hesus, ug ang pag-uban sa balang Espiritu kanimo sa tanang panahon. Sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen o Amen.